giimbisigan ang hinungdan human makuyapan ang tulo ka empleyado sa usa ka kananan nga naimutang sa J. Catolico Avenue ning Dakbayan sa Jansan pasado alas 4 sa hapon ning nakalabayng adlaw. Sumala pa, gikatinganlahan sa mga staff o customers ang kalit nga pagkatumba sa tulo ka empleyado nga silang alias Eileen, alias Ana ug alias Jen. Gituuhang nawad-an og panimuot ang mga naisgutan tungod gisirado sumala pa ang ventilation samtang galuto sa kusina hinungdan nga naglisod sa pagginawa. Giimbisigan usab ang laing mga empleyado human gikaingon nga gisabotay sila sa mga gipahawa nga mga empleyado. Dali usab nga gitabangan sa mga empleyado sa ubang opisina ang mga naisgutan. Pag-abot sa ambulansya, gidala sila sa 12 nga balay tambalanan. Sa pagkakaron, anaala sa maayong kahimtang ang mga biktima samtang padayong ginatambalan o galing masayran ang mga responsable sa panghitabo. Mamahimo kining pasakaan og tukmang kaso. Aron dili masabotahe ang kahimsog sa mga traidor nga sakit. Tumar og Sunthorn Plus Gold. Alang sa nagkiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Ivan Polonan, ex-FM News.